Dalaygon ang Dios mga igsuon, mga higala, maayong gabi kaninyong tanan. 11:49 sa gabii dinhi sa Stockton, California, karong adlaw, Martes, April 9th. Bukas ay birthday ng aking mahal na biyanang babae. Birthday sa akong ugangan, adlaw nga natawhan sa akong ugangan. O salamat sa Ginoo. I-share ko lang sa inyo nga siya um ahimo na siyang 81, 81 anyos din sa kalibutan. We're blessed that part ko sa ilang kinabuhi, sa ilang pamilya. Higatagan ko sa Ginoo og higayon nga ma makauban sa akong kinabuhi ang duha ka ginikanan complete nga mga ginikanan. Kay nidako ko nga dili mi kompleto sa among pamilya. Wala ang akong papa, dili pirmi sa among balay antod nga hantod nga nag-matured ko. So wala na ako mabati ang kompletong pamilya. But because of the Lord, I'm complete in God. Kay atong Ginoo, He's our father, mother, sister, brother. He's everything to us. But in the physical realm, pag ako sa akong kaminyoon, tagaan ko sa Ginoo higayon how to feel, the feeling to have parents, both parents who are loving, who are providing, providing for their family. And it's really a blessing. I don't have enough words to say, but I'm just grateful to God. Kay sa akong kasing-kasing sa una, I was telling the Lord, God, I'm wondering how it would be like. How would it feel like? How would it feel like to have both parents in the family? Oh, God hears our prayers. God hears the unspoken prayers in our hearts. Kaya sa una, ako lang na huna-huna sa akong kasing-kasing because I already know that it would be impossible to happen, because of the situation. Although, wala may problema nga third party sa akong mga ginikanan, pero dili lang yun sila dili sila magkasundo, wala ginang dili nang dili sila magkauban, kay dili sila magkasinabot. So karon nga naminyo o nakita na ako nga naagi ginikanan nga nagkasinabot, nagkahinigugmaay, sweet sila sa usag-usa, nga although nang dili sila uban sa among pagpanimbahon, kay dili man sila simba, pero wala sila'y spirit nga dili sila violent, walay violent spirit, walay kanang negative nga inggit or insecurity, wala sila ingon dana. So I thank God. I'm really grateful to God. I don't know how it happened, pero mao lang nang akong i-share sa inyo. To God be the glory. So if you have something you think impossible nga inyong ma-experience sa inyong family, tell the Lord. Isulti sa Ginoo or deep in your heart, talk to God through unspoken prayer. Unspoken means nga, although it will not come out through your mouth, but talk to the Lord through your heart. Because God speaks through our heart, and God knows our heart. God understands our minds and understand
what we need, what we want. And God, if it's according to God's will, pleasing to God, God will make it happen. And it's not impossible. So, muna mga igsoon ang akong na-experience. I'm grateful to God. Thank God for the life. Sa kinabuhi sa akong mga ugangan. I love my parents, whatever, my parents' imperfection, far from imperfection, but I still love them. So I understand those children that you still love your parents, whatever they are or however they behave, just love them because that's what the Lord said, to honor our father and mother. So I'm not saying that those were to dishonor my parents, but just tell the truth. Tungod kay ang Ginoo gisave man sa sila, gisave ang akong papa, gisave sa Ginoo akong mama, gisave sa Ginoo among pamilya, ang among pamilya. O hantod karon we are experiencing the grace of God despite and in spite of. To God be all the glory, honor, and praise in Jesus' name. Amen. Praise God. So magpadayon na sa atong pagbasa sa pulong sa Dios dinhi sa unang Kronikas, Kapitulo 11, versikulo 15. May atong basahan dani nga episode. Praise God. Hallelujah. So, ako mong giimbitar nga maging part or maminaw sa pagbasa sa kasulatan. Kapitulo 11, nag-ingon dinhi. Unya ang tibuok Israel na nagtigom sa ilang kaugalingon sa tingob kang David ngadto sa Hebron nga nag-ingon, ani karon kami mao ang imong bukog ug imong unod. Sa miaging mga panahon bisan sa hari pa si Saul, ikaw mao ang nagmando sa pagpagula ug nagdala sa pagpasulod sa Israel. Ug si Jehova nga imong Dios namulong kanimo. Ikaw mahimong magbalantay sa akong katawhan nga Israel, ug ikaw mahimong prinsipe sa akong katawhan nga Israel. Busa ang tanang mga ansyano sa Israel nangadto sa hari dito sa Hebron, ug si David naghimo sa usa ka pakigsaad uban kanila dito sa Hebron sa atubangan ni Jehova. Ug ilang gidihogan si David nga hari sa ibabaw sa Israel sumala sa pulong ni Jehova kang Samuel. Ug si David ug ang tibuok Israel miadto sa Jerusalem nga mao ang Hebus. Ug ang mga Hebusihanon ang mga pumuluyo sa yuta didto man. Ug ang mga pumuluyo sa Hebus namulong kang David, dili kamo anhi dinhi. Apan bisan pa ni ana nakuha ni David ang malig-ong salipdanan sa Sion. Kini mao ang siyudad ni David. Ug si David miingon, bisan kinsa ang makadaog pag-una sa mga Hebusihanon himuong pangulo ug kapitan. Ug si Joab anak nga lalaki ni Sarvia miadto pag-una ug nahimong pangulo. Praise the Lord. Ug si David nagpuyo diha sa sulod sa malig-ong salipdanan busa ilang gitawag kana nga siyudad ni David. Ug iyang gitukod ang siyudad nga nagalibot sukad sa Milo maglibot ug giayo ni Joab ang ubang bahin sa siyudad. Ug si David nagakadako gayud kay si Jehova sa mga panon nag-uban kaniya. Praise the Lord. So this is a testimony mga igsuon, mga higala nga kung uban nimo ang Ginoo, pagpadakuon ka sa Dios. So maayo nga padakuon ka or palambuon ka sa Ginoo. Ang magpalambo sa imo ang Ginoo tungod kay nag-uban siya sa imo kaysa magpalambo ka sa imong kaugalingon nga mahimo kang mapasigarbuhon kay kung ang Ginoo mo ay magpadako sa imo mahimo kang mapaubsanon kay nasayod ka nga kung wala ang Dios, dili nimo mahimo ang imong pagkaingon. Praise the Lord. So mao ni nag-in nga karon kini mao ang mga pangulo sa mga gamhanang tao nga diha kang David nga nagpaila sa ilang kaugalingon sa pagkakusganon
Uban kaniya sa iyang gingharian, lakip ang tibuok Israel aron sa paghimo kaniya nga hari. Sumala sa pulong ni Jehova mahitungod sa Israel. Ug kini mao ang gidaghanon sa mga gamhanang tawo ni David, si Hasubam, anak nga lalaki, sa usa ka hakmonhon, ang pangulo sa katluan. Iyang gilabay ang iyang bangkaw batok sa tutulo ka gatos ug gipamatay sila sa makausa. O grabe si Hasubam, no? 1:300 nga mga tao. 1:300. Ang iyang unders niya is 30 ka mga lalaki. Ug sunod kaniya mao si Eliezer, anak nga lalaki ni Dodo, ang Ahohitanhon nga usa sa tutulo ka gamhanang tawo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Siya dito uban ni David sa Pasdamin ug didto ang mga Filistihano na nagkatapok sa paggubat. Diin dihay usa ka luna nga yuta nga puno sa sibada ug ang katawhan nangalagi ug gikan sa atubangan sa mga Filistihanon. Ug sila na nagtindog sa taliwala sa maong luna ug gipanalipdan nila kana ug gipatay ang mga Filistihanon ug giluwas sila ni Jehova sa usa ka dakong pagdaog. So si Eliezer. Ug tutulo ka katluan ka pangulong tawo nangadto dito sa bato kang David ngadto sa langob sa Adulam ug ang panon sa mga Filistihano napahiluna didto sa walog sa Rafaim. Ug si David dinha diay sa sulod sa malig-ong halipdanan ang mga bantay nga sundalo sa mga Filistihanon didto sa Bethlehem. Ug si David gihidlaw ug miingon, o nga may usa nga mohatag unta kanako og tubig nga mainom gikan sa atabay sa Bethlehem nga tupad sa pultahan. Ug ang tutulo mingsuot sa taliwala sa panon sa mga Filistihanon ug mingtimba og tubig gikan sa atabay sa Bethlehem nga tupad sa pultahan. Ug gidala kana ngadto kang David apan si David wala moinom ni ana kundili kana gibubo niya ngadto kang Jehova ug miingon, Dios ko, idili kana kanako nga buhaton ko kini. Imnon ko ba ang dugo niining mga tawo nga nagbutang sa ilang kinabuhi sa peligro? Kay sa peligro sa ilang mga kinabuhi ilang gidala kana. Busa siya wala mo inom ni ana. Kining mga butanga gihimo sa tulo kagamahanang tao. Praise the Lord. Hallelujah. Ug si Abisai, ang igsoon nga lalaki ni Joab, siya ang labaw sa tutulo. Kay iyang gilabay ang iyang bangkaw, batok sa tutulo ka gatos, ug gipamatay sila. Ug may ngalan siya sa taliwala sa tutulo. Sa tutulo, siya ang labing talahuron kaysa duha ug gihimo nga ilang kapitan. Apan siya wala makakabot sa nahaunang tutulo. Si Binaiya, ang anak nga lalaki ni Joiada, ang anak nga lalaki sa maisog nga tawo sa Kabsiel, nga nakahimo sa mga buhat nga dagko, iyang gipatay ang duha ka anak nga lalaki ni Ariel sa Moab. Ug miadto siya usab ug mipatay sa usa ka leon sa taliwala sa usa ka gahong sa panahon sa niebe. Ug iyang gipatay ang usa ka taga-Ehipto, usa ka tawo nga dako ug lawas, 5 ka maniko ang gitas-on. Ug diha sa kamot sa taga-Ehipto may usa ka bangkaw nga sama sa likisan sa maghahabol. Ug siya milugsong ngadto kaniya uban ang sungkod ug giagaw ang bangkaw gikan sa kamot sa taga-Ehipto ug gipatay siya pinaagi sa iyang kaugalingong bangkaw. Kining mga butanga gihimo ni Binaiya, anak nga lalaki ni Joiada. Ug may usa ka ngalan siya sa taliwala sa tutulo kagamhanang tawo. Ania karon siya labi pang talahuron kaysa katluan apan siya wala makakabot sa unang tutulo ug gibutang siya ni David sa ibabaw sa iyang mga bantay.
Ang gamhanang mga tawo usab sa mga kasundaluhan, si Asael ang igsoon nga lalaki ni Joab, si Elkanan anak nga lalaki ni Dodo sa Bethlehem, si Samoth nga Ararnon, si Heles nga Pelonhon, si Ira anak nga lalaki ni Ekis ni Ikes nga Tekohanon, si Abiseer ang Anatotnon, si Sebikay nga Husatnon, si Ilay nga Ahohanon, si Maharay ang Netopatnon, si Heled anak nga lalaki ni Baana ang Netopatnon, si Itay anak nga lalaki ni Ribay sa Gabaat sa mga anak ni Benjamin, si Benaia ang Piratonhon, si Horay sa mga sapa sa Gaas, si Abiel ang Arbatnon, si Asmaveth nga Baarumnon, si Eliaba ang sa Albonhon, ang mga anak nga lalaki ni Asim ang Gizonhon, si Jonathan anak nga lalaki ni Sahe nga Ararnon, si Ahiam anak nga lalaki ni Sakar ang Ararnon, si Elifal anak nga lalaki ni Ur, si Hefer ang Mekeratnon, si Ahia ang Pelenhanon, si Hesro nga Carmelhanon, si Nahari anak nga lalaki ni Esbay, si Joel ang igsoon nga lalaki ni Nathan, si Mibhar anak nga lalaki ni Agray, si Selek ang Amonhanon, si Naray ang Berothanon, ang magdadala sa hinagiban ni Joab anak nga lalaki ni Sarvia, si Ira ang Itrenhon o si Gareb ang Itrenhon, si Orias ang Hetehanon, si Zabad anak nga lalaki ni Ali, si Adina anak nga lalaki ni Siza ang Rubenhanon, usa ka pangulo sa mga Rubenhanon ug ang katluan uban kaniya, si Hanan anak nga lalaki ni Maaka ug si Josaphat ang Minethanon, si Uzias ang Astarotnon, si Sama ug si Jeiel mga anak nga lalaki ni Hotham ang Aroernon, si Jediael anak nga lalaki ni Simri o si Joha iyang igsoon nga lalaki ang Tisahanon, si Eliel Mahabnon o si Jeribay o si Joabia mga anak nga lalaki ni Elnaa o si Itma ang Moabnon, si Eliel o si Obed o si Hasael ang Mesobyahanon. Wow, praise the Lord. Mga tao sa kaisog, mga tao nga dunay special skills sa panggubatan. So sila ang mga gihimong pangulo ni David. Haring David, ika-12 na kapitulo sa unang Kronikas. Karon kini mao sila nga nangadto kang David sa Siklag samtang nagtago pa siya sa iyang kaugalingon tungod kang Saul anak nga lalaki ni Kis. Ug sila diha uban sa mga gamhanang tao iyang mga magtatabang sa gubat. Ug sila nasangkap sa mga pana ug makagamit sa tuo ug walang kamot sa paglabyog sa mga bato ug sa mga pana sa mga udyong gikan sa pana sila sa kaigsuonan ni Saul sa Benjamin. Ang pangulo mao si Ahiezer, unya si Joas, ang mga anak nga lalaki ni Simaa ang Gabaatnon o si Jesiel o si Pelet, ang mga anak nga lalaki ni Azmavet o si Beraka o si Jehu ang Anatotnon ug si Ismaiyas ang Gabaonhon usa ka gamhanang tawo sa taliwala sa katluan ug pangulo sa katluan ug si Jeremias ug si Hahalziel ug si Johanan ug si Jozabad ang Gederatnon ug si Eluzai ug si Jeremoth ug si Bealias ug si Semarias ang Harufnon, si Elkana ug si Isias ug si Asarel ug si Joeser ug si Hazobam ang Korahanon
ug si Joela, ug si Zebadias, ang mga anak nga lalaki ni Jehoram sa Gedor. Ug gikan sa mga gadahanon, may bulag-bulag sa ilang kaugalingon ngadto kang David sa malig-ong salipdanan didto sa kamingawan. Gamhanang mga tawo sa kaisog, mga tawo nga bansay sa gubat, nga makakupot sa taming ug bangkaw, kansang mga naong sama sa mga naong sa mga leon. Ug sila mga matulin sama sa mga lagsaw sa ibabaw sa kabukiran. Si Eser ang pangulo, si Obadias ang ikaduha, si Eliab ang ikatulo, si Mismana ang ikaupat, si Jeremias ang ikalima, si Atay ang ikaunom, si Eliel ang ikapito, si Johanan ang ikawalo, si Elzabad ang ikasiyam, si Jeremias ang ikapulo, si Makbanay ang ikapulo ug usa. Kini gikan sa mga anak nga lalaki ni Gad, maoy mga kapitan sa panon. Siya nga maoy labing kinaubsan tumba sa usa ka gatos ug ang labing kinadakuan tumba sa usa ka libo. Kini sila mao ang nanabok sa Hordan sa unang bulan sa diha nga kini miawas sa tanang mga tampi niini. Ug ilang gipakalagyo silang tanan ngadto sa mga kawalugan, paingon ngadto sa silangan ug paingon sa kasadpan. Ug may nangabot gikan sa mga anak sa Benjamin ug Huda ngadto sa malig-ong salipdanan kang David. Ug si David migula sa pagpakigkita kanila ug mitubag ug mingon kanila, kung ugaling kamo nanganhi nga makigdaiton kanako sa pagtabang kanako, ang akong kasing-kasing igabugkos kaninyo. Apan kung kamo nanganhi sa pagbudhi kanako ngadto sa akong mga kaaway, sanglit kay walay kadautan sa akong mga kamot, ang Dios sa atong mga amahan magtan-aw unta niana ug badlungon kana. Unya ang espiritu mikunsad kang Amasay nga maoy pangulo sa katluan, ug siya miingon, imo kami David ug anaa kami kanimo kay ikaw anak nga lalaki ni Isay. Ang pakigdait kanimo ug ang pakigdait anaa sa imong mga magtatabang kay ang imong Dios nagatabang kanimo. Unya gidawat sila ni David ug gihimo sila nga mga kapitan sa panon. Ug gikan kang Manases usab, may nanghitipon ngadto kang David nga pila ka buok sa diha nga siya nahiabot uban sa mga Filistihanon. Batok ang Saul sa pagpakigubat. Apan sila wala nila tabangi kay ang mga Ginoo sa mga Filistihanon tungod sa pagtambag nagpapahawa kaniya nga nagaingon, siya moadto sa iyang agalon nga si Saul sa kadaot sa atong mga ulo. Sa miadto sila sa Siklag, may mingtipon kaniya gikan kang Manases, si Adna ug si Jozabad ug si Jediael ug si Mikael ug si Jozabad ug si Eliu ug si Selitai, mga kapitan sa mga linibo nga gikan kang Manases. Praise the Lord. Ug ilang gitabangan si David batok sa panon sa mga libod suroy. Tungod kay sila nangatanan mga gamhanang tao sa kaisog ug mga kapitan sila sa panon. Kay sa adlaw-adlaw ang mga tao magaadtuan kang David aron sa pagtabang kaniya hangtod nga dihay usa ka dakong panon sama sa panon sa Dios. Ug kini mao ang gidaghanon sa mga pangulo nila nga mga sangkap sa hinagiban alang sa gubat sa nangadto kang David sa Hebron aron sa pagbalhin sa gingharian ni Saul ngadto kaniya sumala sa pulong ni Jehova. Ang mga anak sa Huda nga nagdala sa taming ug bangkaw 6,800 sangkap alang sa gubat. Sa mga anak ni Simeon, gamhanang mga tao sa kaisog alang sa gubat, 7,100. Sa mga anak ni Levi, 4,000 ug 6 ka gatos. Ug si Joiada maoy pangulo sa balay ni Aaron. Ug uban kaniya may 3,000 ug 7 ka gatos. Ug si Sadok usa ka batan-on nga gamhanan sa kaisog ug sa balay sa iyang amahan kaluhaan ug 2 ka kapitan. Ug sa mga anak sa Benjamin ang kaigsuonan ni Saul 3,000 kay hangtod niini ang labing dako nga bahin kanila ming pasakop sa balay ni Saul. Praise the Lord.
Kay si Saul gikan man sa banay ni Benjamin busa nagpasakop gid sila kang Saul kay iya mang kagaop or kagupa si Saul Benjaminhon man. So nag-end og sa mga anak sa Ephraim kaluhaan ka libo ug 8 ka gatos gamhanang mga tawo sa kaisog, mga bantugang tawo sa mga balay sa ilang mga amahan. Ug sa katungang banay sa Manases napulo og 8,000 nga gipanghinganlan aron sa pag-anha ug paghimo kang David nga hari. Ug sa mga anak ni Isakar, mga tawo nga may salabutan sa mga panahon sa pagpanghibalo sa pagabuhaton sa Israel. Ang mga pangulo nila duha ka gatos ug ang tanan nilang kaigsuonan diha sa ilang pagbulutan. Sa kang Zabulon, kadtong mga may katako sa paggula ipon sa panon nga makapahamutang sa gubat sa paggamit sa tanang nagkalain-laing galamiton sa gubat. Kalim-an ka libo ug kana makapahaluna sa gubat ug mga tawo nga dili maduha-duhaon. Ug sa Neftali usa ka libong mga kapitan ug uban kanila nga nagdala sa taming ug bangkaw katloan og 7,000. Oh my goodness, that's a lot. 370,000. 370,000. Ug sa mga danhon ang makapahaluna sa gubat kaluhaan og 8,000 ug 6 ka gatos. Ug sa kang Aser ingon sa makahimo sa pagula uban sa panon nga makapahimutang sa gubat kap-atan ka libo. Ug sa pikas nga daplin sa Hordan sa mga Rubenhanon ug sa mga Gadahanon ug sa katungang banay ni Manases uban ang tanang mga naganlain-laing galamiton alang sa gubat usa ka gatos ug kaluhaan ka libo. Kining tanan sanglit mga tawo sa gubat nga makapahaluna sa gubat nangadto uban ang usa ka hingpit nga kasing-kasing ngadto sa Hebron sa paghimo kang David nga hari sa ibabaw sa tibuok Israel. Ug ang tanan usab sa Israel na naghiusa sa kasing-kasing sa paghimo kang David nga hari. Ug sila didto uban kang David sa tutulo ka adlaw nangaon ug nanginom kay ang ilang kaigsuonan na nag-andam alang kanila. Labot pa sila nga duol kanila bisan kadtong sa halayo sama sa Isakar ug Zabulon ug Neftali na nagdala og tinapay diha sa ilang mga asno ug sa mga kamelyo ug sa mga mula ug sa mga baka, mga balon nga harina, mga minasa nga igos ug mga pungpong sa mga paras ug vino ug lana ug mga baka ug mga karnero nga daghan kay dihay kalipay sa Israel. Praise the Lord. Oh, nagpatlak sila mga igsoon, no? 13 ka kapitulo. Praise the Lord. Let's see. Sa mani. Sa mani. Praise the Lord. So, Kapitulo 13, o si David nagpakitambag sa mga kapitan, sa mga linibo, ug sa tinaggatos, bisan uban sa tagsa-tagsa ka pangulo. Ug si David miingon sa tibuok katilingban sa Israel, kung daw maayo kaninyo ug kung gikan kang Jehova nga atong Dios, pasuguan nato bisan diin ngadto sa kaigsuonan nato nga nahabilin sa tibuok yuta sa Israel nga giubanan sa mga saserdote ug sa mga lebihanon nga anaa sa ilang mga syudad nga may mga sibsibanan aron sila makigiusa kanato ug atong dadon pag-usab ang arka sa atong Dios kanato kay wala nato pangitaa kana sa mga adlaw ni Saul ug ang tibuok katilingban namulong nga ilang himuon kini kay ang butang matarong sa mga mata sa tibuok katawhan. Busa gitigom pagtingob ni David ang tibuok Israel sukad sa Sihor ang sapa sa Ehipto bisan ngadto sa pagsulod
mo sa hamat sa pagdala sa arka sa Dios gikan sa Kiriath Jearim. Ug si David mitungas og ang tibuok Israel ngadto sa Baala nga mao ang Kiriath Jearim, masakop sa Huda aron sa pagdala gikan didto sa arka sa Dios nga si Jehovah nga nagapahiluna labaw, nga nagapahiluna nga excuse me, aron sa pagdala gikan didto sa arka sa Dios nga si Jehovah nga nagapahiluna ibabaw sa kerubin nga gitawag pinaagi sa ngalan. Ug ilang gitungtong ang arka sa Dios sa usa ka karo nga bag-o ug gipagula kini gikan sa balay ni Abinadab. Ug si Usa ug si Ahio ang nanagguyod sa karo. Ug si David ug ang tibuok Israel na nagkalipay sa atubangan sa Dios sa tibuok nilang kusog bisan uban sa mga awit ug mga alpa ug mga kinuldasan nga tulunggon ug mga gagmayng tambor ug mga piyang-piyang ug mga trompeta. Excuse me. Praise the Lord. Ug sa diha nga sila nahiabot sa giukan ni Kidon, giisa ni Usa ang iyang kamot aron sa pagsagang sa arka kay ang mga baka nang hidugmo. Ug ang kasuko ni Jehovah misilaob batok ang Usa ug iyang gihampak siya tungod kay iyang giisa ang iyang kamot ngadto sa arka ug didto siya namatay sa atubangan ni Jehovah. Praise the Lord. Ug si David nasuko tungod kay si Jehovah nayugot kang Usa ug iyang gitawag kanang dapita nga Perez-Uza or Perez Uza hangtod niining adlawa. Ug si David nahadlok sa Dios niadtong adlawa nga nagaingon, unsaon nako sa pagdala sa arka sa Dios kanako sa balay. Busa wala balhina ni David ang arka sa Dios ngadto kaniya ngadto sa siyudad ni David apan gidala kini ngadto sa balay ni Obed-Edom ang Gitehanon. Ug ang arka sa Dios nahabilin uban sa panimalay ni Obed-Edom sa iyang balay sa tutulo ka bulan. Ug si Jehovah nanalangin sa balay ni Obed-Edom ug sa tanan nga diha kaniya. Praise the Lord. Kapitulo 14. Ug si Hiram nga hari sa Tiro nagpadala og mga sulugoon ngadto kang David ug mga kahoy nga sedro ug mga magtitiltil sa bato ug mga panday aron sa pagtukod alang kaniya og usa ka balay. Ug nakita ni David nga si Jehovah nagpahaluna kaniya nga hari sa ibabaw sa Israel tungod kay ang iyang gingharian gibayaw tungod sa iyang katawhan nga Israel. Praise the Lord. Ug si David midugang pagbaton og daghang asawa sa Jerusalem. Ug si David nanganak pa pagdugang og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. Ug kini mao ang mga ngalan sa mga anak nga iyang nabatunan didto sa Jerusalem, si Samua ug si Sobab ug si Nathan ug si Salomon ug si Ibhar ug si Elisua ug si Eliphelet ug si Noga ug si Nepeg ug si Japia ug si Elisama ug si Beeliada ug si Eliphelet. Ug sa diha nga ang mga Filistehano nakadungog nga si David gidihugan nga hari sa ibabaw sa tibuok Israel. Ang tanang mga Filistehano nangadto sa pagpangita kang David ug si David nakadungog mahitungod niini ug migula batok kanila. Karon ang mga Filistehano nangabot ug naghimog usa ka pagdasdas diha sa walog sa Rafaim. Ug si David nangutana sa Dios nga nagaingon, moadto ba ako batok sa mga Filistehanon? Ug itugyan mo ba sila sa akong kamot? Ug si Jehovah miingon kaniya, umadto ka kay itugyan ko sila sa imong kamot. Pusa nangadto sila sa Baal Perasim ug gidaog sila ni David didto ug si David miingon, ang Dios nagbungkag sa akong mga kaaway pinaagi sa akong kamot sama sa pagbahin-bahin sa mga katubigan. Busa ilang gitawag ang ngalan ni anang dapita nga Baal Perasim.
ug ilang gibiyaan ang ilang mga Dios didto, ug si David naghatag og sugo ug kini gisunog sa kalayo. Ug ang mga Filistihano naghimo pagayod pag-usab sa usa ka pagdasdas diha sa walog. Ug si David nangutana pag-usab sa Dios, ug ang Dios miingon kaniya, dili ka moadto sa paglutos kanila. Bumalik ka gikan kanila ug umadto ka batok kanila didto sa mga kakahuyan nga Morales. Ug nahitabo sa diha nga ikaw makadungog sa lanog sa paglakat sa mga kinatumyan sa mga kahoy nga Morales. Maunya ikaw gumula sa pagpakigubat kay ang Dios migula sa unahan nimo sa pagdaog sa panon sa mga Filistihanon. Ug si David naghimo sumala sa gisugo sa Dios kaniya, ug ilang gidaog ang panon sa mga Filistihanon sukad sa gabaon bisan hangtod sa Geser. Ug ang kabantog ni David milanog sa tanang kayutaan ug gibutang ni Jehova ang kahadlok kaniya sa ibabaw sa tanang mga nasod. Praise the Lord. Kapitulo 15. Ug si David naghimo alang kaniya og mga balay sa siyudad ni David. Ug siya nag-andam og usa ka dapit alang sa arka sa Dios ug naghimo alang niini og usa ka balong-balong. Unya si David miingon, walay bisan kinsa nga magdala sa arka sa Dios gawas sa mga Levihanon. Kay kanila ang Dios nagpili aron sa pagdala sa arka sa Dios ug sa pag-alagad kaniya sa walay katapusan. Ug gitigom ni David ang tibuok Israel didto sa Jerusalem aron sa pagdala sa arka ni Jehova ngadto sa dapit niini nga iyang giandam alang niini. Ug gitigom ni David sa tingob ang mga anak nga lalaki ni Aaron ug ang mga Levihanon. Gikan sa mga anak nga lalaki ni Koth, si Uriel ang pangulo ug ang iyang mga kaigsuonan nga usa ka gatos og kaluhaan. Gikan sa mga anak nga lalaki ni Merari, si Asaiah ang pangulo ug ang iyang mga kaigsuonan duha ka gatos og kaluhaan. Gikan sa mga anak nga lalaki ni Gerson, si Joel ang pangulo ug ang iyang mga kaigsuonan usa ka gatos og katluan. Gikan sa mga anak nga lalaki ni Elisaphan, si Semaías ang pangulo ug ang iyang mga kaigsuonan duha ka gatos. Gikan sa mga anak nga lalaki ni Hebron, si Eliel ang pangulo ug ang iyang mga kaigsuonan kawaluan. Gikan sa mga anak nga lalaki ni Uzziel, si Aminadab ang pangulo ug ang iyang mga kaigsuonan usa ka gatos na pulo ug duha. Ug gitawag ni David si Sadok ug si Abiathar ang mga saserdote. Ug sa mga Levihanon, si Uriel, si Asaias ug si Joel, si Semiias ug si Eliel ug si Aminadab. Ug miingon kanila, kamo mao ang mga pangulo sa mga balay sa mga amahan sa mga Levihanon. Magpabalaan kamo sa inyong kaugalingon, kamo ug ang inyong mga kaigsuonan, aron madala ninyo ang arka ni Jehova, ang Dios sa Israel, ngadto sa dapit nga akong giandam alang niini. Tungod kay kini, wala ninyo dad-a sa sinungdan o sa sinugdan. Si Jehova ang atong Dios nayugot kanato tungod kay siya wala nato pangitaa sumala sa tulumanon. Busa ang mga saserdote ug ang mga Levihanon nga nagpabalaan sa ilang kaugalingon aron sa pagdala sa arka ni Jehova, ang Dios sa Israel. Ug ang arka sa Dios giyayungan sa mga anak nga Levihanon pinaagi sa mga yayungan sa ibabaw niini ingon sa gisugo ni Moises sumala sa pulong ni Jehova. Ug si David misulti sa pangulo sa mga Levihanon sa pagtudlo sa ilang mga kaigsuonan nga mga mag-aawit uban sa mga tulunggon nga kinuldasan ug mga alpa ug mga piyang-piyang nga nanaglanog sa makusog ug gipatugbaw ang tingog sa kalipay. Praise God. Hallelujah. Busa ang mga Levihanon nagtudlo kang Heman, ang anak nga lalaki ni Joel, ug sa iyang mga kaigsuonan, si Asaph, ang anak nga lalaki ni Berecuias, ug sa mga anak nga lalaki ni Merari, nga ilang mga kaigsuonan, si Ethan, ang anak nga lalaki ni Hosaias, ug uban kanila ang ilang mga kaigsuonan nga Igtagorha, si Zacarias, si Ben ug si
Jaazael, ug si Semiramoth, ug si Jehiel, ug si Uni, ug si Eliab, ug si Benaías, ug si Maasiyas, ug si Matithias, ug si Elephelehu, ug si Miknias, ug si Obed-Edom, ug si Jehiel ang mga magbalantay sa pultahan. Busa ang mga aawit, si Heman, si Asaph, ug si Ethan, maoy natudlo nga nagdala sa mga piyang-piyang nga tumbaga aron sa pagpatunog nga kusog. Ug si Zacarias, ug si Asiel, ug si Semiramoth, ug si Jehiel, ug si Uni, ug si Eliab, ug si Maasiyas, ug si Benaías, lakip ang mga tulunggon nga kinuldasan nga nahitungod kang Alamot, ug si Matithias, ug si Elephelehu, ug si Miknias, ug si Obed-Edom, ug si Jehiel, ug si Azazias. Lakip ang mga alpa nga dinuyugan sa Simeneth sa pagmando sa awit, ug si Kenanias, pangulo sa mga Levihanon, nangulo sa pag-awit. Siya nanudlo mahitungod sa awit tungod kay siya batid. Praise the Lord. Ang manudlo gyud batid, no, bispot kabot may mastery. Ug si Berecuias, ug si Elcana, maoy mga magbalantay sa pultahan sa arka. Praise the Lord. Hallelujah. Ug si Sebanias, ug si Josaphat, ug si Nathanael, ug si Amasias, ug si Zacarias, ug si Benaías, ug si Eliezer, mga saserdote na nagpatunog sa mga trompeta sa tubangan sa arka sa Dios, ug si Obed-Edom, ug si Jehias, maoy mga magbalantay sa mga pultahan sa arka. Busa si David ug ang mga ansyano sa Israel ug ang mga kapitan sa mga linibo ming-adto sa pagdala sa arka sa tugon ni Jehova gikan sa balay ni Obed-Edom uban sa kalipay. Ug nahitabo sa diha nga ang Dios nagtabang sa mga Levihanon nga nagdala sa arka sa tugon ni Jehova, nga sila na naghalad og 7 ka baka ug 7 ka karnero. Ug si David gisul-uban sa usa ka biste nga lino nga fino ug ang tanan nga mga Levihanon nga nagdala sa arka ug ang mga mag-aawit ug si Kenanias ang pangulo sa awit uban sa mga mag-aawit. Ug si David nagsul-ob sa usa ka ephod nga lino. Sa ingon ni ana gidala sa tibuok Israel ang arka sa tugon ni Jehova inubanan sa pagsinggit ug sa tingog nga korneta o tingog sa korneta ug sa mga trompeta ug sa mga piyang-piyang, makusog ang lanog, lakip ang mga tulunggon nga kinuldasan ug mga alpa. Sa naikanta nga may pagsinggit ug pag-awit kung kita mangadto na sa Jerusalem, sa Jerusalem. May pagsinggit ug pag-awit kung kita mangadto na sa bag-ong Jerusalem. Praise the Lord. Pagsinggit kay maining buhat ni David, nagsinggit sila ug sa tingog nga korneta. Ug nahitabo sa nahiabot ang arka sa tugon ni Jehova sa siyudad ni David nga si Mikal, ang anak nga babae ni Saul. Milantaw sa tambuanan ug nakakita kang hari David nga nagsayaw ug nagakalipay ug siya nagyubit kaniya sa sulod sa iyang kasing-kasing. Oh my goodness. So what will happen? Kaya nagyubit man si Mikal kang Haring David. So atong ipadayon ang pagbasa sa mga libro sa mga Kronikas, Kapitulo 16. So sundan nato mga igsoon, sunod nga episode, ug kaning tungora mag-ampo ta sa Ginoo, pasalamatan nato ang Dios sa iyang mga pulong.
Dalaygon nga Amahan nga langitnon, daghang salamat sa imong mga pulong, hallelujah, nga imong gipabatid kanamo o Dios sa pagdala mo kanamo sa panahon Ginoo, sa panahon nga imong gitagana kay sa nilang David Ginoo sa pagbasa pinaagi sa pagbasa sa mga kronikas o sa mga sunod-sunod nga panghitabo Ginoo, hallelujah, sa imong pagtawag Ginoo sa imong mga kaanakan, sa imong mga pinili o Dios. Daghang salamat Lord for um, giving us a chance to have acquaintance with them, Lord, through your words. Dalaygon ka, Amahan, nga ang imong kabubuton ang um, nahimo Ginoo nining oras sa Lord. Hallelujah sa among mga kinabuhi ug nasayod mi Ginoo nga duna kay gihimo Ginoo nga miracle Ginoo sa among kinabuhi nga imong giabrihan ang among mga salabutan nga tungod kay duna ni Lord kinalaman tunay relation Ginoo Lord ang kini nga mga panghitabo Ginoo sa among personal nga kinabuhi nining tungora Lord, hallelujah, sa panahon sa grasya. Akong giampo Lord ang tanan nga mga naminaw ug bahagi Ginoo sa pagbasa sa imong mga pulong nga ang imong biyaya, imong grasya magpadayon nga mag-abot kanila kung doon na sila mga pabilinggan, sila mga lawas nga ilang dawaton Ginoo ang kaayuhan sa ilang panglawas, kaluwasan sa ilang mga kalag, hallelujah, comfort Ginoo sa mga nangasubo Lord, hallelujah, hallelujah, ug kusog Ginoo sa mga nangaluya Lord. Dalaygon ka Amahan og pagsabot sa mga kulang sa salabutan Ginoo. O Lord, hallelujah Jesus, o pagtuo sa mga dili matinuohon Lord nga ilang kasing-kasing Ginoo, mawala ang bato nga um, matigas nga bato sa ilang kasing-kasing no ilang mga kasing-kasing mahimo Ginoo nga mga um, muscles, Lord, o mga unod, Ginoo, nga mahumok ang ilang mga kasing-kasing na mahimong matinuohon diha kanimo. O God, hallelujah, ang mga walay pag repent Ginoo, walay paghinulsol nga maghinulsol Ginoo, ug ang mga tao Ginoo nga mga buluyagon Lord, mga tao Ginoo nga masukihon mag mahimo Ginoo nga masinugtanon kanimo Lord, hallelujah, tungod kay ang tanang tuhod mo piko ug tanang dila magasugid nga ikaw ang Ginoo, ikaw ang Dios kanamong tanan Lord, walay laing Dios, walay laing ngalan nga gihatag dinhi sa silong sa langit nga maoy among manluluwas, walay ba kundi ang Ginoong Hesukristo nga dalaygon hangtod sa kanturan, ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi nga walay makaadto Ginoo, walay makaanha sa kanimo Amahan kundi sa pamagitan sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo, kay tungod kay ikaw Amahan nga balaan ang nagpakatao, hallelujah, dinhi sa kalibutan pinaagi sa lawas sa among Ginoong Hesukristo nga dalaygon hangtod sa kanturan, hallelujah. Daghang salamat o Dios. Amen ug amen. Praise the Lord. Mga igsoon, mga higala, daghang salamat kaninyo sa inyong pakiguban hantod sunod natong pagbasa sa pulong sa Dios dinhi lang sa Connect to God through His Word. So Connect to God Global Ministry and Connect to God through His Word. O abangan ninyo ang sunod nga episode. God bless us all.